ka vegetable garden nga giugmad sa mga parokyano sa isla sa Bantayan sa Santa Fe, gihulagway nga dakong tabang sa ilang komunidad. Samtang hobby ni ining Sugboanod nga mag-bonsai, nahimo na niyang panginabuhian. Sa irantang mga detalye, pinaagi ni ining report ni Mark Reggie Abella. Dakong tabang gayud ang nahatag nining usa ka vegetable garden nga giugmad sa mga parokyano sa Santo Niño Church didto sa isla sa Bantayan, Santa Fe. Usa sa mga nangulo sa pag-ugmad sa mga vegetable garden, si Maria Judin Pilapil, ang chairperson sa Ministry on Livelihood ug BEC Multipurpose Cooperative. Inay nga pasagdan lang ang bakanting lawak kilid sa simbahan, gipahimusna nila kini sa ilang tinguha nga tungod sa pangandoy ug damgo sa atong buutan nga kura paroko nga si Reverend Father Dave Villaseran, kayang iyahag yung gusto nga matabangan ang daghang katawhan labi na kadtong mga kabus nga nahibiktima sa kalamidad diri sa amoang isla. pipila sa mga lagutmon nga ilang naani mao mga okra, talong, kamatis ug uban pa. Samtang ani ay laing Sugboanon nga naengganyo sa pagkat-on sa pagpatubo og bonsai. Siya si Odom Nakines, 31 anyos, lumad nga tagalungsod sa Liloan, probinsya sa Sugbo ug nakabase na karon sa Zamboanga del Sur. Nanarbaho siya isip usa ka barbero kaniadto apan nahunong kini nunot sa pandemya. Baon ang taas nga pasensya ug determinasyon sa kaglingon, inanay niyang nakat-on sa pagpatubo og paggam og bonsai. Hangtod nga nahimo na niya kining panginabuhian. Kining pagpamunsay sir, nagsugod ko ani sir 2016. Dayon na ang nag-influensya pud nako ani sir kaya ako ra pong magulang sir na nadya sa Cebu po, Bro Joey Cañete. Siya mo una ni sir dayon hangtod sa ikog tan-aw niya, then una to agi-agi lang hangtod nga na murag na habi na pud nako ron siya sir. Asoy niya nga mas dako ang iyang kita sa bonsai itandi kaniadtong barbero pa siya. Sukad pagpamunsay pud nako sir, makaingon gid pud ko sir nga ang bonsai na agi natabang pud nako og sa akong pamilya og lakip na gid nako sir. Napoy mga customer usahay dayon mo order og bonsai. Kung aduna may maayong balita nga dala ang pandemya, mao kini ang pagtumaw sa mga plantito o plantita nga nangilabot sa pagpakabana sa kalikupan. Kauban si Clans Gabutin, ako si Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.